Unya pagkahuman ani. Dali dati. Dili after sa atong clean up. Adto ta sa may Sentoko. Doon tayo mag-breakfast. Matod pa ng atong RD, Juliet, Ivyota. Wow. Gana silang limon man eh. Kung gani, dagko kayo no. Ay, mandarin. Oh. Yan na ba ang puro magdagmay pa mandarin? Dire, pikas-pikas mo dala sa area. Kalakal pa, ang mga sagbot ipangkuan lamang ang kaning mga dahon-dahon, padaplin. Pamuniton lamang mga kalakal ho. Nor, haman ang front dire, harap. Ang harap, harap re. Oo.